suki nanapunta diri sa paghuros sa kamunggay. Nag-utan na punta kamunggay. Kini inyong suki nga sige labutan kaos mga anak aron mahilti. Daghan mag ay kamunggay diri sa amo. O di gini mahurot kay daghan kay punuan. Kani ako mga anak. Sige nag-utan sa inahan, asahan, gulan o sari-sari. Karon kani nagulan ni og pinirito nga isda. Karon utana. Aron nga ipagkaon mga nagtrabaho. Kani ako mga anak, ako ning gianad og kaon og kamuog mga utan, ang laing klase sa utan. Nya usahay kay di man ko kapalit og sari-sari dito sa ubos. Merkado ni amay kamunggay diri sa among daghan kaayo diri mga tinanom namo diri sa among buan palibot. Hadyo panahon nga puros ra gyud kamunggay ang akong utanon niya sa gulan ra og pinirito nga isda. Tangan dayon og kuan kana ang cubes. Dami na kayo. Dami na kayo. Magig sarap. Dami na kastanan ang pagkaon. Kana mga pinobre ra gid atong pagkaon para ang atong lawas kay healthy. Kaon lang gyapon taon kuan. Lami pero dili kay permihon gud nimo ang lami. Daot atong lawas ana. May ginang i-balance pod nato ang atong lifestyle. Kay aron nga di kay ta magkasakit-sakit kay magbantay po to sa atong pagkaon. Mukaon gyapon ta ang mga pangalamin ng pagkaon. Kay di man pod maanad atong lawas og di ta mukaon og kuan. Ana ang lami. Dili lang gid permentihon. Usa ka semana, kausa ka duha, may na kayo. Atong diet nato kaning atong mga tanon. Risko kay ni gikan sa garden. Gikan pagid ni garden. Ato ra sa play-on kay tungos kadagas punuan. Taog na ato pag-iugtuan ni. Ana wa jud mi diri gipit sa kamunggay kay daghan jud kay ni diri kamunggay. Lain na ni klase ni akong kamunggay na ay humukon ikaluto na sa lahi po basta kay wa ni nagkapareha. Pero puro gyapon kamunggay.